pagkaon mo na ako? Paborito mo danang. Ganahan ko sa una tadi nga. Ay, kanusa mo ko nagka-favorite anang mais, asang itlog. Ayo sikit ka gang uy. Ngaw na tayo. Ang karati ka. Saan ba? Di naman di ko mukhaon, ha? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Buto na gyud. Gang, mga oras gang. Ay gang, mga oras gang. Unsay sudan? Ani, Naunsa itlog na sad? What na sad? paborito man nimo. Favorite ba? Ay, kanusa ba ko na favorite? Tala lang ulo ko ah. Lang ulo lang ha. Mo na lawas. Ana paborito na nimo gud, lamin na itlog ko. Di ko mukhaon na ng buwad. Ay, napulaan ako ng buwad. Astang itlog. Unsa mais na sad? Saan mo taong ka, oy? Wala na may humay gud kay wala dan man. Ano na ipakaon mo na ako? Paborito mo nimo danang gud. Ganahan ko sa una tadi nga. Ay, kanusa mo ko nagka-favorite anang mais, asang itlog. Ayo sikit ka gang uy. Ngaw na tayo. Ang karati ka. Saan ba? Di naman di ko mukhaon, ha? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ngaw tagang. O para ba sud mo tiyan niya. Papas mo na ka ba? Di ko mukhaon na eh. Mo na ano. Itlog mo na dagan lang kamay lang ko. Na. Na. Di, ko na. Di na ko mukhaon na kay ug kaayo. Mawal, nami kayo. Gaya ning pasabton, oy. Unsa man taong ka, oy? Sa nanguyab pa ka nako, gusto ka ganang lami kay ako mga kinaon. Gusto ka humba, palitan pa ko nimo ginasal. Sige lang gud kay. Sa karon unsa ni may mong gibuhat ron? Wa man to makakuan ng wa mo gud mahalin ang uling. Haling uling. Wa na. Nakapoy na ko sa atong pag-uban. Kay mong pakaon ako permente itlog buwad. Lami man gud. Eh kani gilamian yang ngutan na kanako gilamian ako ni. Ton, lami lagi. Ton, lang. Ton ba? Ikaw na ikaw lagi na, ikaw na na. Gusto man tayo di ta mukaon. Yun na to. Sige na ba? Di lagi ko mukaon, di na di ko mukaon. Sa mataong kay ko ano. Wala danaw. Ayo, mo na. Basta niya ba, makaon ka niya ba? Di lagi ko mukaon. Di ko mukaon na ng itlog ug buwad. Kaya pasabton mo eh. Wala lang ako ah. Kape na lang ako ah. Ton, ayo. Ton sa dan. Eh kape na lang ako. Pakanon ko ni Mali. Ginanti ka na pulaan ako. Kagay mag-ulo ni mo eh. Lami mo na ka. Lami. Muna lami. Lami ko. Hapak na ni mo no. Nganong na usab ni mong kuan. Katog mo ka. Nausab ko. Kaya tungo sa imong ipakita na ko. Wako ni mo gyati malagtarong. Okay, ako ganyan nagluto na sa'yo kay kung mata. Mo ta kung gipalitan og ganang inasal baron kundi humba katong lami kay nga mga baboy, manok, nga nga. Palit ta. Ay, sapa din ay. Sapa din. Palitan di ka, Gi. Palitan di ka. Paita man ani. Mo mo ganan pait. Ako may permi mo timplahan mo kape gud. Di ko ginahan ko na yung asukal. Asukal. Grabe asukal. Yes. Ako lang ito na unyag kap kuan. Butangin nag-asukal eh. Mas maayo na lang. Ani na lang, Ani na lang. Mabuwag tabi kay wala ako lang. Ayaw, Pag-uwan na to pinabli ay. Wala na kinahigugman ako di. Wala jud. Napunan Ikaw, ako lang. Ayun. Sus. Na. Ay, magbuwag na ta. Kapoy na kayo nga niya. Pinobring style. Uy, wala ko ganahan. Magbuwag na ta. Ayo, pagingayang. Ayun. Tatawa na imong gibuwag ko. Ando kini ko mo sa una nga mahimo nga asawa niya magbuwag no kano. Sige lang gud ana mo ganang ana man kinabuhi nga. Wala man ganang babagantos. Yun lang ugma damdag masanto. Nangantoy man day kan ako nga maasawa ko nimo. Imo ta pagyati man nagtarong. Nagpalit ko mga lami unsudan. Unsa man taong ka oy? Stress man ta dili tapita. Muli ko sa mo. Ana lang, muli ko sa mo. Muli ko sa mo. Balik sa mo. Ayo.
Di na ko. Makibuwag na dyan ko ni mo, Manoy. Makibuwag na ko ni mo, Manoy. Kasabot ka? Nako. Ayaw, gang. Buwag na ko. Makibuwag na ko ni mo. Gang. Sus, ako cellphone natagak. Bakit? Ako cellphone. Sige lang. Palit ka baguhan. Max, iyo! Tanaway mong gibuhat, oh! What? Bago pa ko naligo! Ngaon ta dali. Kaon lang. Where's my lipstick? Di na ka makaon? Hindi na lagi ko! Pugso man ko ni mo! Itlog, lami man. Hindi ko! Ikaw na ginamihan na na! Ulitom niyo, tanan ko. Ganun, di nausap naman Pagkapi, kay. puting paita! Nana, siguro kay lain, no? Datin sa'yo mo kalimutaw! Sige matag itlog ko ano buwan, oy! Ako rin yung pagkaon sige rin eh. Pakaon na! Sama ba kayo? Ban? Tawag kami. Alcohol. Ew, yeah! Ako lang ipuson ako tanan. Alcohol. Dali. Tanawa kong buhok ko na basa na lang! Maljigain mo siya! Jiga sa kong kinabuhi, oy! Naga, Di na ka makaon. Makaon lang niya, Rwa. gang, Hoy! gang, gang. Gang. Gang, katong ganiha gang, joke lang di. Joke ra to, eh. Joke ra to. Parang kuya na sa ako lang tong kan baka nang isapot na kung ganiha baka isamutan kini mga iro ug iring. Pag sige lang pag-una ko ba niya way mga ligo. Sapot ka lang. Lupad pa ng sudan. Dili acting ra to. Nag-practice mo ko drama dito ko. Magbuhat ka ba doon mo kape? Init ra ba? Eh, sorry kay gang ha. Kanang joke ra to gang. Basta kay love kaayo ti ka gang. Sakit kayo mong gisulti eh. Wala lang sa inyo eh. Ay, dili ko. Wala na, pagkaon Nagsabot na biyata mag-uban ta sa hangtod mamatay ta. Diba? Di na ko sakit ya kundugan. Yan lang eh. Agyaw. Nung ka, ako nagluto sa'yo kong mata. Sorry. Ako ganing gi-surprise nimo, wag nimo ablihin diha. Unsa imo? Imo tatong giablihan para makuan ka sakit sa lugan eh. May natibaw kong kuan. Gang joke lang dito. Ayun eh, gahapon pa talaga ko yun. Asawa. I love you, gang. Babe, bilhin ko na ito, gang. Babe, ka na. Ay, pagkaon ko siya. Ay, Di kum uli, promise. Diri ra jud ko mag-uban ta. Ha? Kasabot ka. ay, sakit ko. Gang, sorry, gang. Ako manghipos na ni gang. Wait, gang, ring. Ay, Gang, kalawag gang ha. Ay lang eh, di na ko. Di na ko lagi. Di na ko, pagkaon lang si Ering. Buwan. Pagkaon si Ering lagi, Ming. Marami nga. Dali Buwan nga. na to, gang. Nada, kunta na. Di na ko, hindi mo na. Hindi mo naglabay. Gang, gang. Di na ko lagi. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.